Gididaan nga makasud sa Pering Junction sa Talisay City ang mga e-bike. Utlanan sa Barangay San Roque, Tangki ug Kansuhong sa Talisay City ang maong junction. Gipatuman kini sugod February 5. Gipasabot sa City Toda nga napatuman ang maong lakang subay sa pagtugot sa mga kapitan sa tulo ka mga barangay. Nasayran nga nakadawat og daghang reklamo ang City Toda gikan sa mga motorista kalabot sa grabing traffic sa maong lugar. Magsugod ang no entry sa mga e-bike sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod na sa alas 6 sa gabii. Apan giklaro hinuon sa City Toda nga exempted ang mga e-bike nga dunay sakay nga mga senior citizen, mabdos, PWD ug mga tinun-an sa mga oras nga ipatuman ang no entry policy. Mupatuman niini ang mga barangay tanod sa tulo ka mga barangay uban sa mga sakop sa City Toda ug kapulisan. Para pag-minimize sa traffic, pag-minimize sa volume, pag-minimize sa congestion sa intersection kana nga maong lugar kay balik tulo ka barangay ang muagi anang area.